Tensyon miolbo sa gipahigayon nga protest rally sa mga nataktak nga mga kawani sa usa ka factory sa imported garments sa MEPS 1. Samtang upat ka mga sakop sa progresibong pundok nga misalmot sa nasoy kalihukan gisikop. Si Luan Mirondina adunay live report. May Yes, Bob, nahimong tensyonado ang pagpalanog lang unta sa mga kawani sa ilang kadismaya sa pagkataktak nila sa trabaho dihang gisita sila sa mga pulis. Bakit nandito? Bakit nandito? Naabtan sa RTV Balitang Bisda nga gisita sa mga sakop sa Police Station 5 kining duha ka mga sakop sa progresibong pundok nga miuban sa gipahigayong protest rally sa mga nataktak nga kawani sa usa ka factory sa mga imported garments. Bisan pa man sa pagpasabot sa mga pulis kanila, mi-insister ang grupo nga mupadayon sa ilang pagprotesta. Pag wala tay quarantine pass mo gawas ta, pwede tang dakpon sa pulis. Naay penalty nga 1,000 or imprisonment of 10 days. So dito lang tayo mag-istorya sa estasyon. Okay, sige. Kasabot man kakaman. Okay. Sige. Gawas sa duha ka mga lalaki, may dugang duha pa ka mga sakop sa progresibong pundok ang gisikop usab sa mga pulis ug gida sa Police Station 5. Giila ang upat nga sila si Dennis Derigue, Mayra Opada, Jackson Branzuela ug Jonel Labrador nga mga sakop sa Partidong Manggagawa ug sentro ng nagkakaisa at progresibong manggagawa. Pipila ka minutos nangabot ang taga Civil Disturbance Management Team sa Lapu-Lapu City Police Office aron abagan ang mga sakop sa Police Station 5. May mga sakop usab sa MEPS Police ug mga SWAT nga on standby. Hinuon human masikop ang upat, nahunong usab ang protest rally ug tagsa-tagsang nanguli ang mga kawani. Ang inyong mga leader nag-meeting naman diha sa katong niaging adlaw, di ba? Ulaton lang nato ang ilang meeting. Oh, pero nakasabot naman sirang tagamit siya ang tanga mo ate. Oh, sige na kay. Sige na, panguli na lang mo. Kay maabot ang mobile ron. Madala gyud mo tanan. Okay, naman ako, sir. Wala ka pag Sige na. na ako. Sige, pero wala man gud mo'y permit sa inyong assembly karon. Mo nang bawal sa. Sa pagpakiginabi sa RTV Balitang Bisda kanila, ilang gipasabot nga buot lang unta nilang madungog sa management ang ilang sentimiento. Para makamove on nami, makapangita mi panginabuhian, 1 year, 1 month, we close this case. Sa kapin 300 ka mga nataktak nga kawani, gikatahong ubay-ubay kanila ang magtiayon. Sama nila ni Manuel Fernandez ug Dominga Albia. Bisan man lang binlan lang mig usa sa mua nga para nga naamay makuhaan og among pangabuhian ang among anak mahunong na nag-eskwela kay wala naman may ikapa-eskwela anak. Mura kung na siya kumam kay nganong nainon ato dito nga retrenchment man kaha. So dapat na pa may 1 month. Ang mga dinakpan, gikatahong mag-atubang o kalapasan sa mga quarantine protocols, illegal assembly o resistance and disobedience to persons in authority. Illegal ilang pagpanaktag namo. Mo nang katungod na mo nga ipaglaban gina mong katungod isip usa ka tubante. Wala man maalkanse kay ang ilahang brand sa US ay kusugang orders. In fact, Sunday and holiday padyutihon sila. Mao nga nag-assist mi nila karon i-pressure ang company nga ibalik sila sa trabaho. Naaman tay mga pictures nga nakuha mo no nga wa sila nag kanang sunod sa ato ang quarantine protocols. Then bawal man gyud kung wala tay permit nga mag-assembly ta. Samtang kini ang official statement sa First Glory Philippines Incorporated. Ilang gipasabot nga tungod sa nasinating pandemya, nagpatuman og retrenchment ang kompanya sa 30% niini sa ilang manpower. Ang retrenchment ipatuman sugod Disyembre 27 ug mipasalig ang kompanya nga mahatagan sa insaktong separation pay ang mga apektadong kawani. Samtang Bob ug mga adlaw gikatakdang mudangup sa Duli 7 ang naasoy mga kawani. Bob. Daghang salamat Luan Mirondina sa imong live report.